Maghiusa kita. Pagsimba, pagday, nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Paul Lines o GMA Regional TV. Maayong adlaw sa atong Ginoo mga igsoon. Karong adlawa mao ang unang Domingo sa Kwaresma. Dinhi sa atong mga pagbasa, sulod ning liturhiya, ang tawo kanunay gitintal sa paghimo sa kaugalingon nga tigmando sa iyang kaugalingong kinabuhi o kalipay. Ang atong ebanghelyo usab nagpatinaw nga kadaghanan sa mga tawo ang ilang kaugalingong lamang interes ang anaa kanila, kay anaa man kanila ang garbo o gahom. Kini nga kinaiya sa tawo ang nakapawala o nakapaguba sa relasyon sa tawo ngadto sa Dios. Ug tungod niini si Hesukristo gipadala og ani akaron aron sa pagbalik sa naguba nga relasyon tali sa tawo ug sa Dios. Sulod ning Santos nga Eucharistia, ihalad ta ang atong kinabuhi aron matuhop sa atong kasing-kasing ang mensahe nga mabati nato karon. Ato nang andamon ang atong kaugalingon alang sa atong pagsaulog niining Santos nga Eucharistia. Atong i-appeal sa atong personal nga intensyon ang mga katuyoan sa atong TV Mass sponsors, benefactors, GCash, online and anonymous donors, ang mga intensyon sa atong kaigsuonan, nga biktima sa mga kalamidad o ang atong kaigsuonan nga persons deprived of liberty. Ang mga intensyon nga ana sa inyong TV screen or monitors, ang mga intensyon sa atong production crew o ang GMA Cebu management and staff. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa atong mga sala,
aron maandam kita alang sa pagsaulog sa Santos nga Misa. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa tinuig nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Kristo, ug tudloi kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usahang tud sa kahangturan. Amen. Inutlo gikan sa basahon ni Heneses. Unya mikuha ang Ginoong Dios og yuta, ug nagbuhat siyang tao gikan niini. Gihoy pa niya ang buho sa ilong sa tao, sa makapabuhing gininhawa, ug ang tao nakabaton og kinabuhi. Unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman didto sa Eden. Sa silangan o gibutang niya didto ang tao nga iyang gibuhat. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy nga maanindot ug mamungag mga bunga nga maayong kanon. Sa taliwala sa tanaman diha ang kahoy nga naghatag og kinabuhi ug ang kahoy nga naghatag og kahibalo. Unsay maayo ug unsay dautan. Sa tanang mananap nga gibuhat sa Ginoong Dios, ang bitin mao ang labing abtik. Gipangutana sa bitin ang babayi, gidit-an ba di ay kamo sa Dios pagkaon sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman? Mitubag ang babayi, makakaon kami sa bunga sa tanang kahoy sa tanaman, gawa sa kahoy nga anaa sa taliwala niini. Gidid-an kami sa Dios sa pagkaon o bisan gani sa paghikap ni anang kahuya. Kung supakon namo kini, mamatay kami. Miingon ang bitin, dili tinuod nga mamatay kamo. Gisulti kini sa Dios kaninyo, kay nasayod man gud siya nga kun makakaon kamo niini, maabli ang inyong salabutan.
ug mahisama kamo kaniya nga nasayod unsay maayo ug unsay dautan. Sa pagkakita sa babay nga maong kahoy maanindot kaayo ug laming kanon ang bunga niini ug makapahimo kaniyang maalamon, mikuha siya bunga ug gikaon niya kini. Unya gihatagan niya ang iyang bana ug mikaon usab siya. Pagkahuman gayud nila kaon, naabli ang ilang salabutan ug nakita nila nga hubo di ay sila. Busa naghimo silag mga tapis gikan sa mga dahon sa kahoyng igera aron itabon sa ilang lawas. Ang pulong sa Ginoo. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kaluy ako, Diyos, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Ugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Kay gila ko ang akong kalapasan, ug ang akong sala kanunayan iasa ko atubangan. Kanimo lamang nakasala ako, ug nakabuhat og dautan sa imong atubangan. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Usa ka malinis nga kasing-kasing, gamaadinhi ka nako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu, pagkuha sulod pa nako. Ayaw ako'y salikway sa imong atubangan. Ug ayaw ako haakan ako ang imong palaang espiritu. Maluoy ka, Ginoo, kay nakasala kami. Ibalik ka na akong kasadya sa imong kaluwasan. Ug padayon na dinhi ka nako ang maayo mong espiritu. O Ginoo, aglihi ang akong pangangabil, ug ang akong papa magsangyaw sa imong kadaykanan. Maluoy ka, Ginoo,
Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nakasulod sa kalibutan ng sala, pinaagi sa usa ka tawo, ug ang sala nagdalag kamatayon. Busa mikaylap ang kamatayon ngadto sa tanang katawhan, kay nakasala man ang tanang tawo. Kung tungod sa pagpakasala sa usa ka tawo, naghari ang kamatayon, pinaagi sa maong tawo, labi pang maghari katong nakadawat sa madagayaong grasya sa Dios ug sa gasa sa iyang pagkamatarong pinaagi kang Hesukristo. Busa ingon nga ang pagpakasala sa usa ka tawo maoy nahimong hinungdan nga silutan ng tanan, pinaagi usab sa matarong buhat, sa usa ka tawo, maluwas og makabaton sa kinabuhi ang tanan. Kaingon nga pinaagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo, daghan ang nahimong makasasala. Pinaagi usab sa pagkamatinumanon sa usa ka tawo, daghan ang gihimong matarong sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Unya gidala si Jesus sa Espiritu ngadto sa kamingawan aron tintalon sa yawa. Nagpuasa siya sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabii ug unya gigutom siya. Ang yawa miduol kaniya ug miingon, "Kun anak ka sa Dios, himuang pan kining mga bato." Si Jesus mitubag, ang kasulatan nag-ingon, "Dili mabuhi ang tao sa pan lamang, kundili sa matag pulong usab nga isulti sa Dios." Unya si Jesus gidala sa yawa ngadto sa balaang syudad ug gipahiluna siya sa kinatas ang bahin sa templo ug giingnan, "Kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil." Si Jesus mitubag, apan nag-ingon usab ang kasulatan, "Ayaw tinkala ang Ginoo nga imong Dios." Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka taas kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, "Ihatag ko kanimo kining tanan kun muluhod ka ug musimba kanako." Si Jesus mitubag, "Ahawa Satanas,
Ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsuon kudiha ni Kristo. Sa mga naka-memorize sa Angelus, kanato nga kanunay mag-ampo sa orasyon. Adunay mga linya diha nga dako kaayog kalambigitan sa atong pagtuo Katoliko. Kini nga mga linya mahinungdanon kaayo, importante. Busa dili ni nato angay malimtan ug di pud ni angay laktawan matag ampo nato sa orasyon or sa Angelus. Moampo pa ba mo ani? Ang linya nagkanayon. Ug ang pulong nahimong tao ug mipuyo uban kanato. Mahinungdanon nga mga linya kini. Sa pagpakatao sa pulong sa Dios, sa pagpuyo ni Senyor Santo Niño uban kanato, wa siya kalikay sa mga tentasyon sa dautan. Wa siya ma-exempted sa lingla sa yawa. Sa iyang pagpuyo uban kanato, nakasinati pud siya og mga tentasyon apan wala makasala. Sa pagtintal sa yawa kang Hesukristo diha sa Ebanghelyo ning unang Domingo sa Kwaresma, atong makita ang klase sa mga pagtintal nga iyang nasinati o gani masinati usab nato sa atong kinabuhi. Sa in English pabitaw, we have our own share of temptations, but not totally different from Jesus' temptations done by the devil. Tagsa-tagsaon na to, okay ra? O mo magdali? Una, kusog ang tentasyon kung grabe atong attachment sa mga butang ning kalibutan. Kusog ang tentasyon sa grabe natong attachment sa mga butang ning kalibutan. Wa kumingon sa ang attachment ha. Kusog ang tentasyon diha kung grabe atong attachment. Tanawa ra gud kun di ta maantigo mo let go, sa angay na i-let go, sakyan ginisyawa ang atong mga attachments. Attached kaayo ta sa mga tao. Di ata ka buhi niya or nila. Attached kay ta sa mga butang. Attached kay ta sa usa ka kahimtang. Di nataganahan baka mo balhin. Di nataganahan mo hawa or baka mo usab. Imbis na anay angay usbon. Attached kay ta. Susihon ka ang atong kaugalingon ni ini. Ug di ta angay nga magpalabi sa atong grabe ka-attach sa mga butang, sa mga tao, sa mga pait nga mga kagahapon. Kay gamito ni sa yawa kana nga mga unhealthy attachments nato. Kundi ta mo let go ni ini, kundi nataganahan magkat-on sa pag-move on. Tanawa lang, palihom, basin kana nay gisakyan na ay daghang tentasyon diha. Alak ka. Ikaduha, nagmata pa mo? Ikaduha mga igsuon, kusog ang tentasyon sa yawa kung di na ta masaligon. Kana bitawng puno na ta sa pagkamadudahon. Madudahon na kaita, di na ta maantigo musalig.
Kini nga kinaiya, mao'y sakyan sab sa yawa, aron maguba ta. Aron mag-anam ta ug palayo sa Ginoo. Bantay ragod na, di na gani ta musalig, lisod pod ibutang ang pagsalig sa Ginoo. Maghimo na ta og laing saligan. Ang kuyaw mga igsuon, dako nakaayo niya tag salig, kumpiyansa sa kaugalingon nga to the extent ipakadyos na nato ang atong kaugalingon. Bantay ta ana, kay maunay na hitabo sa yawa, siya na mooy magbuot sa iyang kaugalingon. Di na niya ibutang iyang pagsalig sa Dios. Kana lang nga kinaiya. Tentasyon pa niya, wa pa ni sala. O pata maghisgot og sa. Kung di na ta musalig, wa na ang pagkamasaligon, puno na tas pagkamadudahon, diha sakya na sa yawa. Bantay ta. Ikatulo, kusog ang tintal sa yawa kung naatay gahom. Daay gahom. Kung ang gahom, dili nato tarungon o gamit, kini ang gamiton sa yawa sa pagguba kanato. Bantay ta sa mga tao nga may gahom, na ay daghang tentasyon niining maong klase sa kahimtang. Kanang kitay haot, kanang kitay labaw, kanang kitay buot pirmi tahurot, kitay gitahon. Kusog kay tentasyon diha, kundo na tay gahom. Tanawa, dili sayop, dili sala na ay gahom. Pero kahimtang siya, butang siya, nga mahimong agianan, sakyan, gamiton sa yawa. Aron ta tintalon o eventually masakyan ni siyawa, kasagit ta. Tanawang kahimtang sa katilingban. Sila nga naa sa gahom, sila nga haod, sila nga labaw. Tanawa, unsa ang klase silang kinabuhi. Gitarong ba nila ni pagamit or nahog na gyud noon sila sa pagpakasala tungod sa dili mao nga paggamit sa gahom. Conclusion ako. I don't want to end. Di ko buot mo tapos sa akong pamalandong ni adtong mga makaingon ta challenging kayo. Buot ko mo dasig sa matag usa. Ampo ka sa Ginoo. Duol tas Ginoo, kapyot tas sa Ginoo. Mamati kita niya, basahon ta ang pulong sa Dios, di ta mo biya og mopalayo sa Ginoo, sangpiton tas siya. Dunay reminder si Pope Francis. Ingon siya, one does not argue with the devil. One never enters into dialogue with the devil. One never negotiates with the devil because one does not defeat the devil by conversing or by dealing with the devil. Unquote. Mga igsuon, sa mga tentasyon mahitungod sa atong grabing attachments, magkatunta sa pag-let go and let God be with us. Sa mga higayon nga kusog ang pagtintal tungod sa atong pagkamadudahon ug walay pagsalig, mas mudangop kita sa Ginoo, sangpito nato siya, kay sa iyang pagpakataw, hinumdumi baya, wala ta niya dudahi. Di siya madudahon nga tao. Wa gyud siya mubiya nato. Saliga nato siya. Ug kun ang gahom, grabe mutintal nato. Na ako'y sugyot. Hukti ragod ang imahin ni Senyor Santo Niño. Tutuki ang imahin sa Dios ng bata.
Gamhanan kay na siya apan wala ta niya pasipad-i. Gamhanan kay na siya apan wala ta niya daog-daoga. Gamhanan kay na siya apan maantigo siya nga mipaubos siyang kaugalingon tungod siyang dakong gugma nato. Ang yang klase sa paggamit sa gahom mo'y atong kopyahon, ayaw ug dili ang klase sa gahom sa yawa ang atong subayon. In Jesus' name, may God deliver us from the snares of the enemy. Ang Diyos mao'y maghari sa tiunay hangtod sa kahangturan. Amen. Ipadayag ang atong pagtuo, nagatuo kami sa usa ka Dios, amahan makagagakon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo sa Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa amahan. Pinaagi kaniya nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao alang sa atong kaluwasan, may kanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas, gikan ni Maria nga ulay, ug nahimong tao. Tungod ka nato, gilansang sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya, namatay og gilubong, sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa amahan. Ubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang ginharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan ug sa anak. Dungan sa amahan ug sa anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot nga kalibutan. Amen. Sa atong pagsulod sa panahon sa Kwaresma, magampo kita ngadto sa atong langit noon nga amahan. Nahatagan kita niya sa grasya aron maisugon ug makusganon kitang mubatok sa tanang mga pagtintal. Puno sa tumang pagsalig, magampo kita diha sa atong pag-ingon, amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Amahan, ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Nga ang mensahe sa Ebanghelyo, mahitungod sa kaluwasan diha ang Hesukristo, makadangat ngadto sa tanang tao sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kalibutan dili malingla sa hawang nga mga saad ug gahom ug sayutanon. Hinuon ilang ipunting ang ilang mga kasing-kasing ngadto sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Nga kining panahon sa Kwaresma, magdala grasya ngadto sa atong kahigalaan ug kaparyentihan nga wala na magbansay sa ilang pagtuo. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang tanang tao mo sa likway sa tental nga mamahimong sama sa Dios. Hinuon mo dawat ug mutahod kita sa kinabuhi nga mao ang labing dakong gasa sa magbubuhat alang kanato. Magampo kita sa Ginoo. Nga imo untang isipon, nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamomot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Nga ang mga masakiton ug mga himalatyon ug sila nga gitawag gikan niining kinabuhia, makadangat na sa langit nung puloy-anan.
Magampo kita sa Ginoo. Diyos among amahan, puna kami sa grasya aron magmatinud-anon kami kanimo nining panahon sa Kwaresma ug sa tibok namong kinabuhi. Dungga kining tanan nga among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ngaigsuon pag-ampo kamo, aron kining ako ug inyo nga sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo, alang sa paghalad ni ining mga gasa. Pinaagi ni ini, nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga Kwaresma. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angayog matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay sulod sa kapatan kaadlaw sa paglikay niya sa pagkaon nga yutan-on, gisantos niya ang balansayon sa puasa. Ug sa pagbuntog niya sa tanang tintal sa yawa, nagtudlo kanamo unsaon pagdaog batok sa gahom sa dautan, aron pinaagi sa husto nga pagsaulog namo sa misteryo sa Pasko. Makalabang unta kami nga na sa Pasko nga wala na'y katapusan. Ubusa, uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Sa pag-auma,
Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siyag pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsud-ong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan, himua kaming angayan, nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang esposo, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton lakas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Hinagi kaniya, ban kaniya, diha kaniya. Gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Gitudluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ug atong amahan, ug busa mangahas kita sa pag-ingon.
mo kaming luwason sa tanang dautan. Hakagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manasad kaninyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay. Panagdait, kalinaw. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langit nun, nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag ka namo sa paglaom, ug nakalig-on sa among paghigugma. Itugot nga makat-unon ta kami sa pagpangandoy gayud kaniya, ang buhi ug matuod nga kalanon, ug nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ning puntuha ako nagahangyo kaninyo tanan nga masakiton, kalihog, iduko ang inyong mga ulo alang sa bendisyon o pagampo alang sa masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus. Aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos ug ang iyang kasakit nahiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug manalangin kaninyo sa kanunay ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dad-a ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.